to next video. Davao gihapon ang epicenter. Go. XFM Katropa. Ang isa katong isagab katong sunod nga video ana. Duha man na sila ka video yata o ako mas isa ra ba? Ako na butang isa lang. Kana sabot sige. Davao na sab ang target niya. Ang ombudsman sa pag-imbestiga sa mga flood control. Si Kuan niya kadali lang si kanang alas sa mga naminaw sa radyo si Kuan kaning tingugan si ACT teacher party list representative Tinio. Si Tinio ni mga igala. Alright, go. Meron po bang ginagawa ang ombudsman sa pag-imbestiga sa mga flood control corruption issues sa panahon pa ng nakaraang administrasyon? Opo, at hindi lang humadali talaga sapagkat sabihin natin, ang epicenter po ng flood control bago ho dumating ang Marcos administration ay Davao City. Okay. Ang ecosystem of corruption po mabigat. Mahirap pong pasukin. Mahirap pong kumuha ng impormasyon. Marami hong taong hindi nagsasalita. Pero hindi ho kami tumitigil. Davao po yung ecosystem na aming tinutukoy. At kasi doon ho maraming pondo na pumasok daw sa flood control. Yan po yung aming... Marites, de gyapon ni Tirdahan Good morning, boys and girls. Maraming pumasok daw. Bakit hindi naman kinasuhan? Kasuhan nyo na. I talk to my Puro lang istorya, puro lang propaganda. Ha? Kasuhan nyo na. Oh. Mura man mo settle tanan mga igala. Di kay karon pa mo mulitok ana nga naipit na mo no o ang administrasyon mga igalang BBM naipit na gumikan kay di man nimo na ma-deny. No, di man nimo na ma-deny nga perting dako as budget sa flood control, it's 1.2 trillion mga igala. Sa panahon ni BBM, dili niya tibuok panahon o pa man siya mahuman. Sa nakalabay lang mga igala nga tulo ka tuig. No, sa nakalabay lang nga tulo ka tuig. And yet mga igala gibaha. Okay, granting without conceding. Nga nakadawat og dakong pundo ang Davao mga higala during Duterte time sa flood control mga kaigsunan. Pero hindi naman sila binaha ng ganun talaga kung gibaha man galing mga higala kasagaran sensationalize o gipalabian mga higala sa presentation sa media. No? Kaya ba mo ka sa itong gipang baha? Katulad pong dating baha anong sa una nga dugay ng gibadlong nga kanang inyong lugar lagi diha. Bukana na agasanag tubig na. Naakas dapsa, what do you expect? Naka mga higala, pagsugat karon sa tubig, gikan sa babaw, paingon sa dagat, ang dagat sa mutaob. Kasi pagtuon mo anak mga higala. Mu-adjust ng tubig sa imuhang balay. Nga naakas daplin sa pa, may higala, may ng tubig, ay, dila na ako niigon. Diba? Nagpabilin gihapon ang kabatuuran, ang realidad mga kaigsunan. Okay, butang na to. Butang talang, bahalag, tangagog iring mga higala. Butang talang. Nakadawat og pondo. During Duterte time na akong Davao. Komentarista ko. Na akong Superradyo Davao nga trabaho mga higala. Nagdawid ko programa alas 7 paingon sa alas 10 gyapos buntag. Porang programaha. No? Nya katong inyong gibutingting mga higala, katong gibuki-ki ninyo nga flood control diha sa may Matina sa SIR. Nakatabang to pag-ayo. Kung niliki man to mga higala, pila na kabaha ang giagian adto. Hala ko no, ikumpara ko no mga higala sa nang liki nga banlas dito mga higala sa Ilocos area, sa may kuan, no, sa may area Bulacan mga higala, nga mga bago pang nahuman. Pero nangadaot na. Way koy daw siguro, way igsapayan siguro mga higala. Way igsapayan siguro kung ang project nilungtad ng pila ka tuig. Imagine na, during Duterte time, pila ka tuig. Unom. Kano sa mo nag-check sa Matina agrabahan o sa asa mo nag-check anang kuana. Kano sa to kadung naa si ICI, naa si Benjamin Magalong, Benji Magalong. No? Kano sa to? Karon na tong tuiga. So di mo do, kanang project mga igala diha, nakaserbisyo na og pila ka panahon.
Maguba ba ang project? Maguba. Of course. Ikaw daw sigig pugong anang baha, may galag di ba ka maguba? Pero nakadautan diha. Kung mao pa'y pagkahuman, naguba na. Sa Manila, unsa may inyong tirada? Sige mo pasiata ba ng inyong manuyupay o baha? Palyado. Nganong palyado man? Ang result mo ingon nimo nga palyado. Result would tell you mga higala nga wa mo gyud mamao. Ano man nang lutaw gani. Mo ingon kag successful lang nang lutaw. Bisag usaon yung pasiata nga dunay mo makina nga musuyop, pati tao musuyop na. No? Doon na mo yung mga basin di musuyop og baha. Nganong naglutaw man lagi mo? Ay, pangutana. Ay, bahaunon man gud ang Manila. Dili na siya rason. Ay, may climate change naman gud. Dili na rason. Naa na. Kabalo na taana. 1990 pa. Sige na mo climate change eh. That is a lame excuse, mga igalab. Corruption. O na mo ninyo nga dahilan? Nga, moingon ang presidente, marami talagang bumagsak na ulan. Natural. Habagat eh. Kana ba mga higala nga katarungan, kana ba nga reasoning, pwede ba sunang gamiton may higalas Davao? Marami talaga bumagsak na ulan. Marami talaga bumagsak na tubig. Ha? Pwede ba nang gamiton may higalang argumento kung tama pa ng argumento sa presidente? No? Nga climate change kasi, no? Hindi na talaga natin na overwhelm talaga, ang term ni SD, na overpower ba to? Na overwhelm. But pasabot niya may higala, hindi naman sinayang, hindi naman ninakaw yung wala naman hindi ba yun kinawat? Ginawa talaga yung project, na-overwhelm lang talaga tayo kasi marami talagang tubig. Inotel na nga klase nga katarungan. Bullseye! Bullseye! Binuang na. Sige, kung tinuod pa na mga higala, i-test na to na. Kung tinuod pa na, sige, gamiton ta na dito mga higala sa Davao ang argumento. Oh. Karaan naman gud ang flood control diha. Marami ding tubig na bumagsak. Mudawat ba mo ana? Dili ba mo mudawat ana? Bullseye! Subot pa sabot mga higala. Dili sa to pwedeng madawat mga higala ditong argumento. Labi na sa kuan karon, no? Ako, I'm not saying mga higala nga dili pwedeng imbestigahan. Imbestigahe kung naamo bito nag-challenge ato na sila. Kina sila Tinio, kana sila Rimulya. Kung naa, ano man mo nagsige pakasuhin ninyo. Ikaw mo ingon ra mo, maano talaga ang ng korupsyon, mahirap. Grabe daw ka intricate kuno kaayo mga higala, komplikado kaayo. Hindi magani mo makapakaso-kaso aning halata na. Ha? Hamang kaso ni Insan. Sobra na magaling ng Insan ko na yan. Ha? Hamang kaso ni Insan mga katropa, naana ba? O sabihin nyo naman, mahina eh. Hilaw pa masyado yung kaso ni Insan. Mudaog lang yun ng Agwanta Partiles, simintuho na ring dagat. Kung gubain yung mga krasada, bahala mo paayo. Pandamay ni Spearhead. Koreanong Hilason, boss, naana daw unit sa ombudsman niya nagmonitor sa impeachment para pasakahan og kaso si Sara pagkahuman sa impeachment. Kuyaw, no? Kuyaw ba, no? Ano yan ng impeachment? Taod-taod na ng impeachment, mga higala. Nganong wala man ni mention ni Rimulya ang flood control sa Metro Manila padulong sa Ilocos? No? Dili ba mga higala mas epicenter ang tuwa dito sa kapital? Asa may atong kapital? No? Asa may nation's capital mga higala? Capital city, no? Or amutang ta na lang capital region. Dili ba by the name itself is National Capital Region? Masabtan man nato may higala ano daghang project diha, natural. Daghang tao diha, daghang project diha. Posible gyud na may higala. Ngano man bahaunon sila. No? All the more gani nga ninduton nimo ang project, all the more gani may higala nga paninduton nimo himuon nimong pulido mga higala ang proyekto ngano man kay bahaunon. Ang kabalo mo si kabuang sa ubang politiko. Kadto mga dili bahaunon mga higala mo ibuhatan og flood control. Kadto mga kuan? Kadto mga dili bahaunon buhatag flood control unya pagkahuman may higala ni baha man. Ang kato, syempre, katong mga bahaunon daan, bahaon, gutok, balik. Kaya may tarong mga flood control dito. Katong wala, bahaan niya, plus may flood control, dili bahaonon, plus may flood control pa. Ato sila mag-video. Mingon dahil sila may gala nga, tingnan mo, malaking tulong talaga ang flood control natin dito. Ay, binuangan man ninyong tao, ano ninyong kalaki. Bullseye!
Bullseye. Ang sige na, sa ako, may gala, lain-lain man ta. Ako, para nako. Wa ako'y problema mo imbestiga mo diha. Pero, no? Unaha sa ni. Masayon man eh. No? Dugay na mo. Sige mo buki dito sa Davao. Sa katuig na nakalabay, sige mo panguy-koy dito. O malagi mo gipasakang kaso. No? Bugtong pagpangdaot, ragyot na. Mga kaigsuunan. No? Kamo, dakong saksi man gyud mo ana mga higala. Nga panahon ni Digong, asa may mas daghang proyekto? Davao Region? O ubang mga region? Ubang mga region, oy. No? Naulahin naman gani na mga higala. Even kanang Coastal Road. No? Kano sa gi-inaugurate ang Coastal Road? Kung kinsa na may galang term gi-inaugurate ang Coastal Road. Nganong nadugay, nganong nauwahi siya? Nauwahi siya. Giuna ang uban may galang mga region, tuas Luzon. No? Nauwahi. Kinsa na gi-inaugurate ana si BBM giangkon pang sumpay nga tulay. Di ba? Giangkon pang tulay. Kana ba'y epicenter sa flood control nga nauwahig butang og mga proyekto? Binuang istorya. Ang kuno ni panalitan, anang diya sa may Turil. Oh, lipadas man na diya, lipadas man ang diya sa Turil mga higala. Dugay naman na. Naman na sa una. No? Ang nakapayat man gud ani, sige maghisgot ang korupsyon. Sige. Ano di man mo i-mention daw ninyo, i-point out daw ninyo be. District 2. I-point out ninyo ang District 2 kay mo man ay bahaunon pod. Sige daw kuno. Bakit hindi nyo kaya? Davao lang generalize lang natin. Davao lang kay para hindi madamay yung ating kaalyado natin sa District 2 eh. Madamay ang mga Garcia? Kaya natural, di man nyo pwedeng basangin lang si Rigo diaron. Si Rigo man na diaron Gabno? Ang congressman? Bago pa man siya. Rigo? No? Kanang anak ni Pulong ba? Congressman sa 2nd District. Oh. Karon pa man na siya. Pero prior to that, mga Garcia. Bullseye. Bullseye. Asa ni Kuyo ang mga Garcia itong 2025 election? Puwa dito sila ha. Nga ano di nyo kaya kung ano na? Kumustaha daw ng Ilyong? Kanang Ilyong bunawan, no? Di kakatabok may gala di agbaha-baha ba? No? Kanadas, nanas highway. Pila ka motor ni Tiurok diha. Diba? Kinsa man ang distrito na. Ano di man ninyo na kaya kuan? Kuanon? Oh. Kung ang inyong gipangita gid accountability, pangita mo dito sa tinuod nga. No? Muna naa sa atong unahuna may kala. Kung accountability man di ay ang pinaka the best karon ang ginaingon may gala nga strike while the iron is hot. Una atong mga nangapalpak Manila. No? Bulacan, Cavite. Remulla, inyo man ang Cavite, dugay naman mo diha. O may nakapuli ninyo diha sukad. O anong nangyari? Binaha kayo eh. It's unfair mga higala, no? Bisa pag may naman po sa Davao, yeah, sige. Go for it. Nag-imbestiga naman mo last year. Sige na mag-istorya gyapon. Hantod karong istorya lang gyapon. Imbestiga man mo last year, dito man mo last year. Pati dito sa Bakilid, dito sa Shrine Hills, dito man mo nanguy-koy man mo dito. Diba? Oh, istorya lang yapon hantod karon. Mura mong sira nga plaka. No? Nagbalik-balik mga higala. Ni ay baha sa Bulacan. Ang mga tao kasinggit na, kulong na yan. Mga kurakot, di man to ay. Oh. Ganong dito mo unahon. No? Di ay Cavite. No, Cavite parting Ilingiga, mga higala. Kita mo. No? Ang pag-rescue mga higala, grabe kalisod. Sulog. Ang Manila, samot. Mga taga-dughan na tao, may higala, taga-liog na tao. Kana, mo yung pinakanindot, mga higala, dutan kay labas. O pagani kahubas. Pamunin. Karon magpa-interview ang yates nga. Davao naman pwede dili na pwede. Kung mo imbestiga mo kung against corruption mo, dapat tanan. Oh. Otherwise, selected. Unya pangutan-on mo, may selected justice ba sa panahon ninyo? Wala. Nga bakakon yun mong dagko yun. I talk to my